Unya pre, ako ilarga una ron ha. Depende pre, o gwapa ang chika pre. Sa kuha na matik. Ayaw uy, buang. Ako una nakaturno pre. Mao gani no, pag babae ako Pag lalaki mo ha. Patay. Pitiya anak pre, uy. Senior high pre. Ako anak pre ha. Ma'am, asa man ka ma'am? Ayaw pre, kaya ako na. Reader ma'am, reader. Hoy, pariya magka-reader nang sa di ka dai. Dire mo reader. Naka-spoke, Ako nakauna. Hindi ka ma'am. Dili ma'am, dili ma'am. Naka-spoke ma'am, naka-spoke. Asa man gid ko? Sa kuha ka ma'am, kay na break ko. Iyaway break. Mga umod mo sa unahan. Ay tuwa na ma'am. Baga-baga man akong sinilas ma'am, maka-break pala kita. Tay sa iya, relax lang sa mo. Bet, jud kay na ko yung mga senior high bay. Kini, ganahan yung kay kong senior high ba? Kay Prisco pa. Tanawang baba ma'am, manyakis kay no. Manyakis man kay ka kuya oy. Sayahan na lang ko. Dali dam. Ali dam. Ingana mo diskarte, manyakis mo kay kagod. Di sakay na dam, relax lang dam. Sorry ka. Ay dam, sa kuha pa ka musakay kay nakoy promo ron. Ang musakay sa kuha na iPhone 15 Pro Max, 1 TB fully paid. Wa ka nagduda dam. Tanawa yung cellphone dam, murag kinawat. Ako lagi na dam. Imuana ni oh. Ay sayahan na lang kuya oy. Ya pre, kay di balin man ang pasahero. Ako sa siguro ilarga. Hahay, siya nga, ng kwintas dam, oy, tag 300,000 diyan. Niya ang problema ni karon, di na ko ganahan mo suot. Nangita ko kahatagan. Ay sayahan na lang kuya oy. Oh, grabe unsa man na imong tirada pre. Wa tay mabuhat. 300,000. Ano nang babae be? Daghan bitaw kay kag babae. Maluoy mo sa imo ha pre ay. Dam, dito na lang ka, dam ka. Dito na lang ka. Balhin ka, balhin. Salamat ka, naluoy ko sa imo ha. Suyaan ako ano pare oy. Gunitan ni mga baga oh. Sa tinuod lang kuya no. Bet jud kay tika. Hindi ka chika-chika na dito. Ay, yan mo pare oy. Awa pre, bit daw ko niya oh. Gwapo kay ka kuya ay. Awa, gwapo daw kay ko pre oh. Umutik kamot ba? Basin gusto kaya, ikaw akong driver. Hala pre, ako daw driver no? Pre. Plat imo ligid pre. Asa man? Wala man good pre. Galak daw! Kana kuya, driver ka na ka. Galak daw! Kuya. Kita mo ng driver kap. Mauni manyakis dire. Pres, tudloan na to nagleksyon. Tagam ni mo pre.